Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 27 sa bulan sa Oktubre tuig 2023. Ang pagbasa kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 12, Versikulo 54 ngadto sa 59. Mingon usab si Jesus sa mga tao, "Inig ka kita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan. Muingon dayon kamo, muulan dili madugay og muulan gayon. Og sa pagkamatgo ninyo sa hangin nga naghurus gikan sa bagatan, muingon kamo, muinit karon og muinit gayon. Mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahuna, o nganong dili man kamo mismo makahukom unsay angay buhaton, kun may mukiha kanimo paningkamot sa pagpakiguli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya dan-on ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog kaniya ngadto sa langguan di man ikini. Dili kagayon buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.